Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Maigsuon maayong buntag. Nagkaduol na kita sa katapusan sa liturhikanhong kasaulugan sa simbahan. Nining ikakatluag tulong nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, ang atong liturhiya nagdapit kanato sa pagpangandam alang sa katapusan sa tanang butang. Apil na ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Makalilisang ba kini? Dili kini angayang kahadlukan alang kanila nga nagtuo kang Kristo, tungod kay kini mauman ang adlaw sa atong kaluwasan. Uban ni Kristo nining Santos nga Eucharistia, ipadayag ta ang atong paglaom nga dadon kita niya ngadto sa Amahan. Ug uban sa atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan, ato sab ihalad kini mosunod nga mga pangamuyo. Sa ngalan sumahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Nausab kaninyo. Mayong adlaw kanatong tanan mga igsuon, karon ang ikakatluag tulo nga Domingo sa tuig, ang ikaduha sa katapusang Domingo nining ato ang kalendaryo sa simbahan. O kay second to the last Sunday naman sa mga igsuon, maghisgot ang atong Ginoong Hesus o end of the world. Kasagaran na ba basta end of the world, mahadlok ta. Pero panid-i mga igsuon,
o unsay imong reaksyon samtang naminaw ka sa pulong sa Ginoo. Ug samtang naniid ka sa imong reaksyon, paminawa ug unsay mensahe sa Dios alang kanimo sa nagsingabot nga end of the world. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako og dako uyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-unon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kalait sa iyang mga tao, ibig sa yuta. Ginoong Diyos, langit ng hari, Diyos naman, pagkagagawin sa tanan. Nagasimba kami, nagpasalamat kami, kanimo nagadaig kami, kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, tugtong anak sa Ama, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawatan sa sala sa kalibutan. Kaluy kami, ikaw nagalingkod sa duho sa amahan. Nawat na ang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang naging halang, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, iha sa himaya sa Diyos Amahan. Magampo kita.
O Amahan sa tanang kaayo, himo ang nga magmakanunayon kami sa pagalagad kanimo. Sanglit ang pagalagad kanimo, mao man ang among walay kinutubang kalipay. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Ang anghel nga nagsulob og lino miingon, unya ni adtong panahuna mutunga si Miguel, ang gamhanang prinsipe nga maoy tigpanalipod sa imong katawhan. Unya moabot ang usa ka panahon nga hilabihan kalisod, nga sukad masukad, wala pagayud mahitabo. Apan ang tanan sa imong katawhan kansa ngalan gilista sa basahon sa Dios, maluwas gikan niini. Ug daghan sa mga nangamatay ug atuan na sa lubnganan, mabanhaw ngadto sa kinabuhing dayon. Ug ang uban ngadto sa kaulawan nga walay katapusan. Ang mga maalamon musidlak sama sa kahayag sa kalangitan. Ug kadtong nakakabig og daghan ngadto sa pagkamatarong, mudan-ag hangtod sa hangtod sama sa mga bituon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bantay ako, Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Bantay ako, Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. O Ginoo, Ikaw ang nagbahin ako ug akong kupa. Ikaw ang nagligon sa akong suwerte. Gibutang ko ang Ginoo kanunay sa akong atubangan. Kun anaa siya sa akong tuo, dili gayud ako mahingawan. Bantay ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Busa nalipay ang akong kasing-kasing, ug akong kalagnagmaya. Ang ako usab nga lawas, buhi nga masaligon. Kay dili nimo pasagdan ako dito sa kahiladman. Nimo tugot ka nga ang imong alagad madunong. Bantay ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Tultulan mo ako sa gianan sa kinabuhi, sa kabuhong sa kalipay uban kanimo. Ang mga kabulahanan diha sa imong tuo, hangtod sa kahangturan. Bantay ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Kinotlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo.
Ang matagpari nga Hudiyo nagtuman sa iyang pag-alagad adlaw-adlaw ug nagsubli-subli paghalad sa samang mga sakripisyo. Apan kining mga sakripisyuha dili gayud makawagtang sa mga sala. Apan si Kristo naghalad og usa ka sakripisyo alang sa mga sala. Usa ka maayong halad hangtod sa kahangturan ug unya milingkod siya sa tuo sa Dios. Didto naghulat siya karon hangtod nga iyang mga kaaway himuon sa Dios nga tumbanan sa iyang mga tiil. Busa pinaagi sa usa ka sakripisyo gihingpit niya hangtod sa kahangturan kadtong nahinluan sa sala. Human kini mapasaylo, wala na kinahanglana ang halad aron pagwagtang sa mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mana kaninyo. Nausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ni ikaw, Ginoo. Si Jesus miingon sa iya mga tinun-an, sa mga adlaw human sa panahon sa kasakitan, mungit-ngit ang adlaw ug dili na modan-ag ang bulan. Mga hulog gikan sa langit ang mga bituon ug motipas sa ilang naandang agianan ang mga planeta sa kawanangan. Unya diha sa mga panganod makita ang anak sa tao nga moabot nga may gahom ug himaya. Ug suguon niya ang iyang mga anghel ngadto sa tanang suok sa kalibutan aron tigumon ang napiling katawhan sa Dios gikan sa tanang dapit. Kuhain ninyo og pagtulun-an ang kahoy nga igera. Inig panghumok na sa mga sanga niini ug mangudlot na kini inyong masayran nga duol na ang tinginit. Sa samang pagkaagi inig kakita ninyo nga kining mga butanga nagsugod na paghitabo, masayran ninyo nga duol na gayud ang pagbalik sa anak sa tao. Timan ikini, kining tanan mahitabo sa dili pa mga matay ang tanang tao nga karon buhi pa. Ang langit ug ang yuta matapos, apan ang akong gisulti dili gayud mapakyas. Apan walay nasayod kanus amo abot kadtong adlaw o taknaa, bisan ang mga anghel sa langit, bisan gani ang anak, ang amahan lamang mo'y nasayod. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daig ko ni ikaw, O Kristo. Mga igsuon, aduna kitay good news ni ining ng mga adlawa karon nga medyo giluag-luagan na sa Interagency Task Force Against COVID-19 ang mga restrictions sa ato ang paglihok-lihok. Makita nato nga adunay dakong good news. Ang good news mao nga naghinay-hinay na og kapildi ang COVID. O kanang makabalik na kita sa dili karaan kundi bag-o natong panginabuhi. Apan sa di pa nato i-celebrate fully ang atong kadaugan batok sa COVID kay nagsige pa man kita og sangka nini atong hinumduman nga hangtod karon grabe ang pag-antos nga gida niining COVID giusab gyud sa pandemic ang atong kinabuhi. Daghan og mga tao, mga kauban nato nga nawad-an og minahal sa kinabuhi. Unya ang nakapait pagyud kay tungod kay na positive
namatay nga wag din taon kahilugi, wag ka misahi, diretso globong. Unya, hasta ang mga kauban in taon sa mga na COVID, na quarantine. Lisod siya nga pag-antos. Mura siya og ang gihisgutan sa atong Ginoong Hesus sa atong Ebanghelyo o ni Propeta Daniel sa atong unang pagbasa. Grabing pag-antos. Makaingon ganita o nya punan pagyud nga istoryaan ta anang end of the world, mahadlok ta. Munay first and initial reaction nato og makaingon ta nga hapit na ang deadline, mahadlok ta. Mahadlok magaytag sinda na ta sa VECO o kuan atong bill or igno na ta sa ato ang internet provider nga gamay na lang ang lugway usa pa ta maputlan unsa paghaning mahuman na gyud ang atong kinabuhi sa kalibutan. Apan mga igsuon sa atong unang pagbasa, balik-balik na magyud ni pila na ni kadomingo nga Hebreo ang ato ang gipamalandungan. Pero sa sigig pamalandong nato aning sulat sa mga Hebreo, sige gihapon pod og emphasize sa ato ang ikaduhang pagbasa nga ang focus nato si Kristo. Nga kining mga pag-antos nato ang grabing pagpanglutos, grabing pag-antos, bisan gani ang pagkawala sa atong mga minahal sa kinabuhi nga nakapag-uol kanato, hinaot dili kini makapa-distract kanato sa tinuod nato nga focus ang atong Ginoong Hesus. Actually, ang moabot sa end of the world ang atong Ginoong Hesus. Kada adlaw musangpit ta sa atong Ginoo. Lord, tabangi ko ani, subara ni palihog Lord ang akong problema. Apan karon sa atong Ebanghelyo mga pagbasa, gipahinumduman kita sa atong Ginoo. Nga moabot ang Ginoo. Siya ang atong gipaabot nga mohatag kanatong kalipay ug kalinaw. Apan sa dili pa moabot ang kalipay ug kalinaw, grabing panglutos ang ato ang mahiaguman. Usahay lang ma-focus ta sa pag-antos niya di ta makalantaw sa unahan nga sure gid ni nga makadaog gyud ta kung kita anaa sa Ginoong Hesus. Pagpahinumdum usab kini kanato mga igsuon nilabi na sa mga masakiton sa balay nga pareha aning sakramento sa hilog sa masakiton. Hinaot dili nato paaboton nga magtinga na usa pa mahilogan. Kanang dili na makaistorya, kanang di na sige na lang katog ang masakiton. Ang atong Ginoong Hesus baya sa atong Ebanghelyo ning angkon gid siya nga wa gid siya kahibaw kanos matapos ang kalibutan. Ug mao ni nakanindot ani mga igsuon ba. Dakog puruhan, tagaan pagitag tsansa sa Ginoo nga maduol kaniya. Muna nga kutobs mahimo. Karon nga gihatag kanato kining adlaw sa Dios aron nga mas maduol pa kita kaniya, karon ang saktong panahon nga tarungon nato ang ato ang kinabuhi. Sama pananglit og moabot ang naatay gi-expect nga bisita sa atong balay. Anam-anam na gitag pangandam para nga igsugat nato, igdawat nato sa atong bisita, malipay siya sa klase sa pag-welcome nga atong giandam malang kaniya. Ug mausab kini sa ato ang Ginoong Hesus. Mga igsuon, gawas sa hilog sa masakiton, siguro panahon na usab kini nga ato ang tarungon ng ato ang mga relasyon. Sayod ta nga di magyud malikayan na atay mga tawo nga atong mapasakitan. Sa hinahinay nga paagi basig kining pagpahinumdom sa katapusan sa kalibutan, awhag na ni sa Dios kanato aron nga makighiuli sa mga tao nga atong napasakitan. Sa hinay-hinay mga itag pasaylo. Aron nga kung moabot ang Ginoo sa panahon nga dili nato matag-an, makaingon sa ang Ginoo nga gigamit gid nimo ang panahon nga akong gigahin nga gihatag alang kanimo para nga tarungon nimo ang imong kinabuhi, para nga makaangkon ka sa kalinaw ug kalipay
nga dugay na nimong gipangayo kanako. Mga igsuon, nindot sa kaayo ning samtang baskog pa kita, mangandam na kita sa ending. O pahinumdum usab kini sa Ginoo kanato nga sa kadaghan sa mga fake news mahitungod sa end of the world, ang mensahe sa Ginoo kanato karon actually paglaom, kalinaw, kadaugan. Katapusang punto mga igsuon. So umaabot nga mga adlaw magsigit ang kadungog gikan sa ang gipadayag revelation. Actually mga igsuon, ang root word anang revelation or apocalypse mao ang pagtangtang sa tabil. Nganong naamay tabil, nganong naamay tabon tungod kay kining maong naasluyo sa tabon, makita o masabtan lamang nato kung aduna kitay pagpangandam or kung musulod kita sa taas-taas nga proseso sa kalimpyo. Ang sulat ang basahon ni Propeta Daniel mga igsuon, gisuwat man usab kini sa panahon nga grabe ang pag-antos sa mga Hudiyo. Daghan og makahadlok nga mga imahe dinhi sa ato ang unang pagbasa apan usa sa mga gisulti ni Propeta Daniel sa atong unang pagbasa si San Miguel Arcangel. Siya ang prinsipe sa tanang mga gahom sa langit nga mutabang sa mga iya sa Dios para nga matuman ang laraw sa Dios alang kanatong tanan kahiusahan sa Dios. Muna mga igsuon, kung ganahan ta nga mahimamat nato pag-usab ang atong mga minahal sa kinabuhi nga minghalin nining COVID pandemic, kung ganahan ta nga ang nahabilin natong mga takna mahimong mabungahon, mahimong puno sa kinabuhi, karon pa lamang mag-andam na kita sa pag-abot sa Ginoo. Ang Ginoo mooy maghatag sa hingpit nga kalina ug kalipay nga dugay na natong gipangandoy busa ang end of the world nga gisaysay sa atong Ginoong Hesus. Dili nato ang ngayang kahadlukan. Hinuon mahimong ta kini natong inspirasyon ug paglaom para sa pagpangandam kaniya nga makatagbaw sa tanang mga pangandoy sa atong kasing-kasing. Manindog kita o atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat. Usag kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya na nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugod ni Poncio Pilato. Nag-antos siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw na banaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak gisimba siya og himaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Naigaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan,
ang bugtong nasayod sa adlaw utak na nga matapos ang kalibutan. Sa matag pangamuyo moingon kita, andama kami, Ginoo. Andama kami, Ginoo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, makaplagan unta, nga matinumanon sa ilang bukasyon, sa pag-alagad sa katawhan sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Andama kami, Ginoo. Nga ang mga opisyalis sa gobyerno, makatun-unta sa Diyos nung pagsakripisyo, alang sa kaayuhan sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Andama kami, Ginoo. Nga ang mga natural nga kalamidad nga atong nahiaguman, maglig-on sa atong pagtuo sa Dios ug magdalag kabag-uhan sa atong pagtagad sa kalibutan nga atong gipuy-an pinaagi sa pagbaton sa usa ka maampingon nga kinaiya alang sa kabuhatan. Magampo kita sa Ginoo. Andama kami, Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, ug si Blessed James Alberiuni, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Andama kami, Ginoo. Nga ang mga tanang butante sa umaabot eleksyon, mupili unta sa mga kandidato nga adunay tiunay nga pagtagad sa mga kabus ug andaw moalagad sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Andama kami, Ginoo. Nga ang mga magtutuong nangamatay, dad-o na unta sa mga anghel, ngadto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Andama kami, Ginoo. Magampo kita karon nga unta masumpo na ang COVID-19. Horacio Emperata. Maluluyon ug mapuangurong amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta, mangalagad sila sa mga masakiton, uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami.
San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Mahigugmaw nga mahan, tabangi kami nga makapangandam og mahimong angayan sa pag-abot ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo. Aron kining ako ug inyong sakripisyo dawaton nunta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Duwato na ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, itugot nga ang mga gasa nga among gihalad, magdugang sa among gugma kanimo, ug magdala ka namo nganha sa kinabuhing tunhay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako nang ibayaw kadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayong matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpagatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon, ug sa iyang pagkabanhaw mihatag sa kanamo sa kinabuhing walay katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kiniya lang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan. Ipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo naman, si Kristo bumalik ka. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga muatubang ug mualagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo, ni Medefili ang kaabag nga obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na kadtong mga nangamatay nining panahon sa pandemya ug ang among gipamisahan karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-as silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, ni Blessed James Alberione ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kahayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita sa atong Ginoong Hesus sa pagtawag sa Dios ug atong Amahan. Busa mangahas kita sa pag-ingon. Amanamo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, uabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, hindi sa yuta mayroon sa langit.
sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga napasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, ginunualwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumod sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo aming halian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kaangkuran. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa mong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Nausab kanimo. Ipakita ta ang paginig sa unay. Kinimaw ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay makalawat kanimo, panipamulong mo lamang gumaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ang Eucharistia nga among gisaulog aron paghandom sa among Ginoong Hesus, mutabang unta sa pagpatubo sa among gugma kanimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Pagampo alang sa masakiton. Langit no nga mahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus. Aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, ining bahina tuguti ako sa pagpaabot sa mga pasalamat gikan kanamong mga Madre sa Daughters of St. Paul, alang sa tanan nga nagpadala sa ilang donations, o kaniyong tanan nga ning tabang sa pagpahigayon ni ining atong santos nga kasaulugan. Ug daghang salamat ilabi na sa atong Mass Presider, si Reverend Father Leo Lu Arche, ang Parochial Vicar sa Cebu Metropolitan Cathedral. Salamat sab sa Buds and Blossoms Flower Shop, ang naghatag sa mga bulak, ug ang Good Samaritan Choir nga nakig-uban kanato karon. Ug alang ni atong gustong mohatag donasyon, palihog ideposito lang kini sa Security Bank ubos sa account name the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul, account number 0181-00551-6001. Daghang salamat ug maayong adlaw nga Domingo sa tanan. Sa di pa kita mo tapos pahinumdum alang sa tanan sa pagpabakuna na gid in town, para nga kitang tanan luwas ilabi na ang atong mga bata nga pwede nang mabakunahan, palihog ato na silang ipalista para nga mabakunahan sila. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Nausab kanimo. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong dad-on ang kalina ug gugma ni Kristo. A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ himself, "I am the bread of life," he declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live
and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directors.